Mayong hapon mga kaigsunan. Amen. Tahom kay magdaig sa Dios, no? Bisan pa sa aning adlaw, tunga sa simana, walay kalahian maigsoon, walay kalainan sa atong pagsimbag, pagdaig diha sa Ginoo. Praise God. Takos og gangayan siya sa tanang higayon sa atong pagdaig. Usahay murag magunahuna nga labi man isimbag Domingo kay daghan man gud kayong manimbahay duyog nato. Nya Miyerkules murag less attendees maigsoon nga service kay magunahuna nga gamay raman kay Miyerkules man gud, no? Mo nang ato maigsusay ma sukwahi ang atong hunahuna sa pag-ila sa Dios kung unsa gayon siya ug angay bagid siya sa atong mapagsimba. Mao nga salamat sa Ginoo kamong niya dinhi panalanginan mo duble sa Ginoo. Aminin niyo kusog igsoon, panalanginan mo duble sa Ginoo. Katong wala dinhi kamo na lang maghunahon unsay panalangin nila, pero kamong niya mas dako ang panalangin ninyo tungod kay sa ingon ani nga panahon nga dili maigsuon gitinguha sa tanan do nagyoy inyong kasing-kasing nga musimba diha kaniya. Nahinumdum ko niya itong milabay Domingo sa ato maigsoong pagdasig nga ang labing matahom nga dapit maigsoon magid ang dapit din ana ang presensya sa Dios. Hallelujah. Por iso niya kasustong dapit wa kami sumasaag, niya kami igsoon sa presensya sa Ginoo din anaa ang kagawasan, ana ang panalangin sa Dios. Ang iyang pulong matur pa ni Apostol Pedro, Lord, hain man kumuadto Ginoo. Ikaw lamang ang nagdala sa pulong sa kinabuhi. Sa panahon nga mura bagi kinahanglan ni Jesus ang iyang mga disciples, kinahanglan ni Jesus katong iyang gipakaon, katong iyang giayo sa mga sakit, no? Niadtong panahon na maigsoon na kinahanglan siya og suporta. Kinahanglan siya maigsoon na dunay mulig-on kaniya sa panahon maigsoon sa iyahang krisis sa kinabuhi, tawhanon. Pero iya nakita nga mitalikod maigsoon ang tanang mga nagsunod sa iya. Katong gipakaon niya, katong nakadawat og mga maayuhon, nagtalikod, kalimot na maigsoon. Og iyang gihimo ang test maigsoon of true discipleship. Na bag tinuod gyud nga tinun-an. Ingon siya, kung tinuod mong akong tinun-an, kan-an ninyo ang akong unod, imnan ninyo ang akong dugo. Mao ni ang ilhanan, mao ni ang sign nga kamo tinuod yun nga akong tinun-an, sumusunod. Nagtalikod dayon tong mga gipakaon, katong 5,000 nga iya gipakaon dito sa bukid, maigsoon sa iyang pagwali. Nagtalikod ang tanan. Unya, hasta pag yun iya 12 disciples, hintalikod pag yun. Unya, ang nabilin, solamente, usa na lang yun kabuok, Pedro na lang nabilin. Unya, ingon si Jesus, ikaw, dro, nganong iya pamangka? Nganong wa magkamukuyog sa kadaghanan ng talikod. Unya, ang tubag ni Pedro nagkanayon, Lord, asa man kumuad to? Kumutalikod ko nimo hain man kumuad to. Way lain Ginoo, ikaw lang ang nagdala sa pulong sa kinabuhi. Mo na maigsoon nga si Pedro nagpabilin kay iyang gituuhan nga ang kinabuhi maigsoon malig-on lamang ang kinabuhi, sigurado lamang kung naa ang pulong ni Jesus niining atong kinabuhi. Mo na nga usahay kita maigsoon laayon, usahay sa akong giingon nato last Sunday, press on, padayon ta maigsoon, usahay kapuyon ta sa atong panaw sa kinabuhi, ikambyo nato bisan pila lang ka, di man taas kag kaayo ni simba sa Miyerkules good, usa ka oras tunga pinakataas naman di kita maigsoon makahatag sa atong 1 hour and a half para sa Ginoo, para nga makita sa Dios nga kita iyang tinun-an. Siguro daghang trabaho sa adlaw, kapoy kaayo ta, pero di man na ikakambyo maigsoon sa gibuhat ni Jesus dito sa cross. Alang kanato, wa moingon sa Jesus, kapoy nako, no, gikapoy ko sa ako trabaho. Iyang gibutang ang cross, unya gipasagdan ta sa atong kaluwasan. Wala maigsoon. Iyang giantos, nagsakripisyo siya, ang tuyog tinguha maigsoon aron nga madawat nato ang kayuhan. Dili lang maigsoon sa atong lawas, kundi sa kaluwasan sa atong kalag. Mao na ang buhat sa Ginoo. Por iso di baka ta makasukli maigsoon. Bisa na lang
usa ka oras tunga sa Miyerkules, duha ka oras sa Domingo. Dako na wid kaay na migson nga murag utangan na ang Dios sa ato kung kita mo simba. Murag tayo kadako na sa atong trabaho sa Ginoo, no? Murag gikuha na ta sa Ginoo sa atong mga oras. Tingali dili migson. Atong ginauna nga di po tingali. Murag takos gihapon og angayan gihapon ang Dios migson sa atong duha ka oras sa Domingo ug usa ka oras ug tunga sa Miyerkules sa atong pagsimba kaniya. Amen. So kini mga pagdasig o pag-agdalang kanato labi na sa atong maigsoon nga wala dinhi kay naa may ato live tingali karon moabot man ni sa ilang maigsoong mga panimalay nya madunggan man nilang akong pag-agdag pagdasig. So hinaot ko nga dili nato isipon maigsoon kana bang murag isipan bata mura pag mangwinta bata kwintahon nato ang atong hago maigsoon sa pag-alagad sa Ginoo, kwintahon nato ang atong hago maigsoon sa pagbudlay para sa Ginoo, ang atong paghatag uban pa natong gibuhat para sa Ginoo, atong kwintahon kwintahay ta maigsoon sigurado gyud alkansita, sigurado gyud maigsoon di kita makahatag labaw sa gihatag sa Dios kanato. So mao nang balikon nako dili gyud utangan ang Dios sa ato maigsoon. Amen. Kung dili angay siya, takos siya sa pinadayag, he is worthy to receive honor, power, blessing, wealth, hallelujah, to receive. He is worthy to receive. Angayan siyang mudawat maigsoon. Mo nang dili kita mag-isip-isip kung dako na nga itong gibuhat sa Ginoo, daghan na nga itong trabaho sa Ginoo, wala pa maigsoon, wala pa tas kalingkingan sa gibuhat ni Jesus kanato. So karong hapon maigsoon ni gabi dunay mga lessons nga ato makuha maigsoon, mga mahinungdanon og bililhon nga mga pagtulon-an lesson maigsoon sa kinabuhi sa usa ka tawo sa Bible. Mura akong ginaon nga every Wednesday magkutlo ko mga character sa Bible maigsoon, unya kuhaon ang ilang kinabuhi, tun-an nato nagikan sa ilang kinabuhi, hagpato nato ang mga leksyon nga ato makuha gikan kanila. Kada usa-usa kanila maigsoon dunay nagkalain-lain, nagvary ang ilang maigsoong lesson nga ang lesson nga makuha nato maigsoon out sa ilang kinabuhi. Por iso karong gabi sugdan nato maigsoon letter A. A murag ang number 1 gyud Abraham, mao gyud maigsoon ang kung mo tan-aw sa Bible maigsoon character kung kinsa ang una gyud nga angay maigsoon atong hatagag pagtagad si Abraham, Abraham. So ang atong leksyon karon maigsoon ang mga makuha natong mahinungdanon, valuable, presyoso nga mga leksyon sa kinabuhi ni Abraham. Kitang tanan maigsoon sa taas nga panahon sa ato ng Kristohanong kinabuhi, lalom-lalom og ubay-ubay nang ato maigsoon natun-an mahitungod kang Abraham. Apan niini gabi nang naot ko nga doon naghihapoy mga talikala, murag gihapon mga nuggets of truth nga ato maigsoon makutlo gikan sa kinabuhi ni Abraham. Hallelujah. Daghang leksyon nga ato makuha maigsoon gikan ni ini nga alagad sa Dios. O kini makatabang kaayo sa atong kinabuhi maigsoon, sa atong personal spiritual growth, ang atong pag-uswag, pagtubo diha sa Ginoo sa atong espirituhanong kinabuhi. Alright. Usahay mag-uswag ta, magtubo ta pinaagi sa kinabuhi sa uban. Ato maigsoon himuon nga example ang ilang kinabuhi sa Bible, nag-ingon ang tanang gisulat sa Bible dili lang for reason maigsoon aron kita dunay knowledge aron knowledgeable ta sa Bible. Dili lang maigsoon nga kini usa ka kasaysayan sa Biblia nga angay natutuhogon aron kita maigsoon makasabot ug masayod kung unsa ang mga kasaysayan nga nasulat sa Bible. Pero maigsoon kining gisulat sa Biblia ingon sa Bible, they were an examples or ensamples for us in faith, sa atong growth, sa atong faith. Sila mga ehemplo maigsoon aron ato silang sundon. Hallelujah.
Sa Bible, nag-ingon si Paul, follow me as I follow Christ. So, doon na kanunay maigsuoy image, dili maigso dibulto, pero doon ay image sa Bible maigso. Nga ato makita, nga angay natong sundon ang ilang makinabuhi. Aron maigsoon sama kanila, kita usa maigsoon makadawat o panalangin sama sa ilang nadawat. And so, usa sa mga valuable lesson nga ato makuha maigsoon kang Abraham is our personal spiritual growth, ang atong paglambo o atong pag-uswag diha sa Ginoo. So kung unsa maigsoon pag-uswag si Abraham sa iyang espirituhanong kahimtang, mausab ta maigsoon, motubo sab ta sama sa iya maigsoong pag-uswag sa espirituhanong kahimtang. Praise the Lord. Usa siya sa mga sinugdanan or foundation ng mga tao sa Biblia nga gigamit para sa katuyuan sa Dios. Hallelujah. Dili lang sa nasod, kundi bisan pa sa tibuok kalibutan. Alright. And then, sa paglalum, sa pagtuo, deepening faith, kung doon na mamigso sa Bible tingali nga atong nasayran nga gitawag si amahan sa pagtuo tungod kay sa sukdanan sa pagtuo maigsuon sa mga katawhan sa Dios sa Old Testament o sa New Testament, ato nasayra maigsuon nga ang kalalum maigsuon sa pagtuo ni Abraham usagay maigsuon ka sulundon but pasabot nga mulabaw gud siya kumayon ka faith maghisguta pagtuo sa una-una dahil sa tao mingon Abraham. So naila siya maigsuon sa kalalum sa iyang pagtuo ug mauni ang atong gitinguha nga kita usab maigsuon sa atong Kristohanong kinabuhi karon nga unta makabaton kita maigsuon og pagtuo. Dili lang pagtuo kun dili lalum nga pagtuo. Dili tingali nato maapas maigsuon ang giladmon sa pagtuo ni Abraham, pero at least maigsuon makatuon kita. Hallelujah. Ato makita maigsuon ang kasaysayan ug ato maigsuong masunod ang mga lakang ni Abraham kung giunsa niya aron maigsuon nga makabaton kita og samang pagtuo nga iyang nabatunan. And also, doon na leksyon maigsuon in leadership diha sa pagdumala. Nasayra nato maigsuon nga dili sayon ang panawagan ni Abraham sa pagdumala. In leadership maigsuon nahibaw kita nga iyang pagdumala dili lamang usa maigsuon ka kaliwat, dili lamang usa ka nasod, kundi dili tibuok kalibutan. Hallelujah. Nahimo siyang patriarch, maigsoon, patriarka. Ang patriarch meaning father of human race. Nahimo siyang amahan sa mga katawhan. Hallelujah. Mao kini ang title name maigsuon ni Abraham. Og si Abraham nakita nato maigsuon bisan karon sa presenteng panahon, si Abraham maigsuon nahimong patriarka sa mga Judaism, sa mga nagtuo mahitungod maigsuon sa Judaism, sa Old Testament maigsuon nga pagtuo. O kini nga pagtuo naa maigsuon sa Middle East og ilang giila nga ang ilang amahan maigsuon sa ilang rasa, sa ilang maigsuon makatawhan mao si Abraham. Sa Kristyanismo, si Abraham maigsuon giila gihapon kanato. Giila nato maigsuon nga siya mao patakuranan sa atong pagtuo nga kita kaliwat ni Abraham maigsuon sa espiritu. Mao nang atong angkon, mao nang atong isong faith. Hallelujah. Bisan tuod kita dili Hudiyo, bisan kita maigsuon walay dugo, maigsuon sa dugo ni Abraham apan kita nahimong nalambigit ni Abraham tungod sa pagtuo. So mauna maigsuon nahimo siyang amahan nato maigsuon dili sa human race pero nahimo siyang atong amahan diha sa espirituhanon nga level nga kahimtang maigsuon. Dili lang sa Judaism, Christianity, even in Islam, sa mga Muslim maigsuon, si Abraham ilang gihapong giila. Hallelujah. Ilang giila nga si Abraham ilang amahan. So siya mao'y amahan sa mga nasod, siya amahan maigsuon sa mga rasa. So hilabihan maigsuon ang nabatunan ni Abraham nga leadership sa taas nga kahimtang sa dagkong mga pagtuo maigsuon naa ang iyang pangalan ingon nga pangulo maigsuon or father of human
human race. And so, ang kinabuhi ni Abraham maigsoon, nahimong panag-ingnan, blueprint maigsoon for leadership and faith. Nahimong sumbanan maigsoon, pattern for leadership and faith. And so, sa atong kinabuhi, kung kita naghunahuna ng Ginoo, magagamit ka nato, kung ang Diyos maigsoon, set aside ka nato, ingon nga Pangulo, sa bisan asa nga dapit para maigsuon sa iyang kahimayaan. Then, tun-i si Abraham. Hallelujah. Ato maigsuon tan-aw ng kinabuhi ni Abraham, kay dunay maayong lessons nga ato makuha maigsuon diha sa iyang kinabuhi. Ingon nga makakutlo o makagiya ka nato maigsuon alang sa pagpangulo o alang sa pagtuo. Hallelujah. And so, ni ay mga lessons, kay lessons maigsoon nga ato makuha gikan kang Abraham. Kini mga foundations, mga basic maigsoon. Dili ni layo taas, dili ni maigsoon mga laglum kaayo nga mga doktrina nga angay nato mahibal-an o unsa ba kundi mga basic foundational kaayo ni nga mga lessons nga ato maigsoon matun-an mahitungod ni Abraham. Number 1, lesson nga ato maigsoon makuha sa kinabuhi ni Abraham nga unta maigsoon ato mabatunan is faith and trust in God. Kanang pagtuo o pagsalig sa Dios. Hallelujah. Amen. Akong gisulti sa to kung palalitag mahis ko tag pagtuo, wala ay number 1 maigsoon nga naa sa atong hunahuna. Kung ato ipasulat tingali maigsoon ang mga tawo nga dunay pagtuo, moingon dayta Abraham mo'y number 1. Tinuod na maigsoon. Si Abraham nahimo siyang testamento maigsoon. Ang iyang kinabuhi was a testament of power of faith. Nahimo maigsoong monumento. Nahimo maigsoong dako nga monumento sa gahom sa pagtuo ang kinabuhi maigsoon ni Abraham. Mo na in times nga murag mawala ang imong pagtuo, murag maluya ang imong pagtuo, murag mahilis ng imong pagtuo, makulangan na imong pagtuo maigsoon sa kinabuhi, basaha dayon ang kinabuhi ni Abraham. Tan-awa dayon maigsoon ang iyang kinabuhi o niini maigsoon manumbalik ang kusog, manumbalik ang imong kadasig sa pagsalig o pagtuo sa Dios. Si Abraham maigsoon nagsalig siya sa saad sa Dios. Ang Dios nagsaad kaniya nga himuon siyang amahan sa mga nasod. Unya aton hibalaan ng istorya nga sa panahon nga siya maigsoon gisaara niini ang iyang pangidaron 100 years old. Ang iyang asawa 90 years old. So murag kini nga saad maigsoon, saad nga murag imposible. Saad nga siguro dili matuuhan maigsoon, layo ra sa sukdanan sa pagtuo sa tao ang saad maigsoon. Ambot lang kung doon na may impression. Kaya usahay ang Ginoo maigsoon makigsulti nato through the word, usahay ang Dios makigsulti nato maigsoon through audible voice, makadungog yung tagtingog maigsoon sa Ginoo, na ipanahon maigsoon ang Dios makigsulti nato pinaagi sa pastor, unya gamiton maigsoon ang pastor nga dunay impression moabot sa atong kasing-kasing mahitungod sa Dios sa iyang masaad. Pero dunay mga saad ang Dios kadato maigsoon, kadaghanan o kasagaran maigsoon mga saad nga daw imposible. Amen. Amen ba? May kagano man nga murag imposible man ang mga saad sa Dios, brother Daddy, sa atong kinabuhi. Kaya ang atong Dios sa mga imposible. Kaya kung ang saad niya posibleng mahimo niya, brother Danny, di na lang siya musaad, parigkamuti na lang kay mahimo na nimo. Pero kung imposible na maigsoon ang mga butang sa atong kinabuhi, then ang saad sa Dios, hallelujah, imposible. Alright. Tingali doon na kay sakit, nga murag cancer, wa na kaayuhan, ay imposible na. So, naana, dihang panahon na maigsoon ang saad sa Dios. Tingali naglisod ka sa kinabuhi maigsoon tungod sa kahimtang, tungod sa imong kapobrehon, tungod sa ba maigsoon, imposible nang moangat ang imong kinabuhi,
Imposible na makadangat ka maigsoon sa kahayahay, sa kinabuhi. Imposible na. Alright. Kung imong giisip nga imposible, then and then, mauna ni panahon nga ang Diyos maghimog saad kanimo. Amen. Kanunay sa makadaghan, sa Biblia maigsoon, daghang saad sa Diyos nga iyang gihatag sa iyang mga katawhan, sa Israel, sa iyang mga katawhan maigsoon, mga butang nga imposible, na dili maigsoon matugkad sa pangisip o hunahuna o kaalam sa tao. Hallelujah. Ang pagpahigawa sa mga katawhan gikan sa Ehipto, maigsoon ngadto sa yutang saad, imposible. Apan ang Diyos maigsoon, nagbuhat ni ining maong katingalahang butang tungod kay ang Diyos, Diyos sa mga imposible. Palihog isulti nato maigsoon. Ang atong Diyos, Diyos sa mga imposible. Again, ang atong Diyos, Diyos sa mga imposible. So, maghuna-huna daw ka sa imong kaugalingon, unsa may mga imposibleng butang sa kinabuhi nimo maigsoon, nga sayra nimo nga sa imong kaugalingon dili ka makahimo. Wala kay abilidad, wala tingali kay kwarta, wala tingali ka maigsoon makatabang connection, murag daw imposible maigsoon kanimo. Pagkarong gabi dasigol ko ikaw. Hallelujah. Saligi ang Diyos, saligi ang iyang saad sa mga butang imposible. Kay kung ang mga imposibleng butang naa sa imong kinabuhi, ni ining panahon na mahimo ng posible kay ang atong Diyos, Diyos sa mga imposible. Atong palakpakan ang Ginoo. Hallelujah. Magsalig ta sa Diyos in a higher degree and plan sa atong kinabuhi. Dunay taas maigsoon nga degree, dunay higher plan ang Diyos maigsoon gawa sa atong plano. Ingon sa Bible, your ways are not my ways. Your plans are not my plan. Ang imong paagi, dili akong paagi. Ang imong plano, dili akong plano. Muti akong ingon last Sunday, usahay opposite ang atong plano sa Diyos. Amen. Dinhi ang plano sa Diyos, paingon sa Nineveh, pero nagsakay tagbarko, paingon maigsoon sa Tarsis. Hallelujah. Di ta gusto may sumo take risk sa kinabuhi. Abi niyo, ang faith, maigsoon, is taking risk. Ang pagtuo, maigsoon, mo'y pag-ambak, ngadto maigsoon sa tubig, nga wa nimo masayri kung unsa kalalum ang tubig nga imong giambak. Ang pagtuo, maigsoon, mo'y pagsulod sa usa ka lawak, maigsoon nga mangitngit, nga wa nimo masayri kung unsa anaa sa sulod ni ining maulawak. Usahay, Kristohanon ta, pero ang ato huna-huna maigsoon, murag si sulon, to see is to believe. Kinahanglan usa ta maigsoon, mutugkad, ay ta mo ambak. Kinahanglan usa ta maigsoon, mag-flashlight, tan-awon unsa natong unsay naa sa ilalom sa ngitngit, ay ta mo sulod. Wa na ka makinahanglan pagtuo ni ining pagiha. Kung imong gisiguro na ang unahan sa imong kinabuhi, wala og dili ka makinahanglan og pagtuo. Amen. Hallelujah. So, ang pagtuo sa definition sa faith sa Hebrews, faith is what? A substance of things not seen. Hallelujah. Substance. But pasabot maigsoon kung substance, it's a matter. Matter. Mahikap maigsoon. Tangible, touchable. Alright. Visual. Mao na meaning sa matter or substance. Faith is equals substance. Alright. Pero kanus mahimong substance maigsoon. Wa ka mahibawog unsa naa sa ngitngit, wa ka mahibawog unsa kalalom. Pero ingon sa Biblia, by faith pinaagi sa pagtuo maigsoon, dili ang issue sa giladmon, dili ang issue sa kangitngit maigsoon. Ang issue is according to your faith. Amen. Amen, maigsoon. Mutuo ba mong mausab ang kahimtang sa giladmon maigsoon by the power of your faith? Mutuo ba mo maigsoon nga mausab ang kahimtang taliwala sa kangitngit sa mga butang nga di mo makita maigsoon
through the power of your faith? Ang problema nato maigsuon lagi kay dili man ta motuo ko di nato makita. Samtang nag-ingon ang Ginoo, tuohi usa ay ha ka makakita. Pero kita maigsuon patanawa usa ko ay ha ko motuo. Amen. So mao na ang sukwahi maigsuon nga kahimtang sa kinabuhi sa Kristohanon. Ingon si Jesus, if you have faith, even little faith, if you have faith even as little as mustard seed, you can even say to the mountain, mountain, be thou removed to the sea. Gamay lang nga pagtuo, maigso. Dili dakong pagtuo. Gamay yung mga nga pagtuo, active and living faith. Bisan unsa ka gamay, basta buhi lang nga pagtuo, maigsoon. Ingon sa Biblia, doon na kay kagahom, doon na kay katakos sa pagsulti, maigsoon, sa bukid. Doon na kay kagahom o katakos, maigsoon, pag-usab sa natural sense, sa natural world, maigsoon, into the supernatural. Hallelujah. Mao bagay kalisod maigsoon ni Jesus sa diling maigsoon sa iyang mga tinun-an. Grabe yun, naglisod si Jesus sa pagligwat maigsoon sa pagtuo sa iyang mga disciples. Si Paul, ang mga Old Testament saints, mga prophets maigsoon, sila si Elijah, kanunay sila maigsoon, nag-stress sa pagtuo maigsoon sa mga magtutuo, pero naglisod yun hangtod karon sa atong modern time. Perting lisura yun patuuhon. Ang pinakalisod patuuhon mga Kristohanon. Mo bitaw kung doon ay healing crusade, mas dali maayo ning makatoliko nga mga wa kabasag Biblia, wa makasabot unsay Biblia, unsay Ginoo, mas dali ra maayo ni Katoliko. Kini way ka magkaagad sa Biblia, pero kini mga Kristohanon adugay kay maayo. Sige nang simba, sige nagkadungog wali, sige na maigsuog dasig sa mga pastor. Pero panahon sa panginahanglan, panahon maigsuog sa pagtuo, pinakalisod nimo patuuhon. Nanginaot ko nga karong gabi maigsuon mausab ang atong pagsabot maigsuon. Maniining gabi mosalig kita nga ang Dios maigsuon magdala ka nato. Hallelujah. Step by step into a higher form or ground of faith. From faith to faith. Amen. From faith to faith. But pasabot, dili lang steady maigsoon ang atong faith. Kung dili mag-uswag nga pagtuo, murag ang-ang. Murag ang maigsoon. Gikan sa usa ka pagtuo, ngadto sa laing pagtuo. Gikan sa usa ka pagtuo, ngadto sa laing pagtuo. But pasabot, doon na pa'y daghan maigsoon. Gikan sa imong pagtuo karon, doon na pa'y daghang kasidatian nimo og panalangin sa pagtuo nga imong madawat gikan sa Dios. Kay dalhon ka sa Dios gikan sa usa ka pagtuo ngadto sa laing pagtuo. Amen. Imo nang na-enjoy maigsoon ang bunga sa imong pagtuo niini nga level. Dalhon na pug ka sa Dios sa taas-taas maigsoon nga level sa imong faith. Hallelujah. Nuban nato iniabot na sa atong faith, maigsoon na enjoy na nato ang atong pagtuo. Diha na lang gitahan to mamatay. Unya wa nato masayre nga duna pay ang maigsoon sa panalangin sa pagtuo nga giandam sa Dios para kanato. Amen. So trust God in a higher steps and plan a higher plan of faith in your life. Bisan tuod maigsuon ang circumstansya, ang kahimtang maigsuon kay ang faith maigsuon dili nimo obra maigsuon without any circumstances. Mag-uban gid ang pagtuo maigsuon is product sa circumstances. Ang pagtuo maigsuon product na siya sa kalisod. Product na siya maigsuon sa kahimtang nga murag naata sa kalisdanan. Inigpuga nimo sa kalisdanan sa kinabuhi maigsuon ang mutulo ni ana is faith. Amen. Amen maigsuon.
Ganun sa si Jesus nag-ingon sa iya matinunan, pag-ampo ka mo, madungagan ang inyong pagtuo. Diin siya magsulti maigsoon. Sa panahon nga sila dito sa taliwala sa dagat, unya gibagyo maigsoon ang ilang gisakyan nga sakayan, unya hapit na sila malunod, nangahadlok sila, ilang gi us-us ang layag, unya ilang gi limasan ang ilang sakayan, wa na sila laing mahimo kay naa sila sa kakuyaw kahadlok. Nakita nila si Jesus, nga si Jesus natulog lang dito maigsoon sa tumoy sa sakayan. Hallelujah. Nguntaan ako, katubang panahon na wa masayod si Jesus nga ang ilang bangka wandog-wandog na maigsoon sa balod. Ha? Si Jesus maigsoon nahinanok bagit sa pag-ayo nga murag kadtong mga kilat, kadtong mga unos maigsoon, wa gyud magbalda sa iyang katulugon. Nakamata tingali siya to. Ngatong panahon na maigsoon, mata siya. Pero iyang gitan-aw maigsoon kay si Jesus sa tanang higayon maigsoon, nagtudlo siya, naghatag siya pagtulunan sa iyang matinunan. Wala sila classroom instructions. Ang ilang eskwelahan maigsoon dili kay doon ay classroom, doon na sila maigsoon building. Dili maigsoon. Ang adlaw-adlaw nila nga circumstansya maigsoon, mahimong panahon sa iyang pagpanudlo sa iyang tinunan. So doon ay lessons maigsoon, kanunay sa tanang circumstances, sa tanan maigsoon nga higayon o panahon sa iyang pakiguban sa iyang tinunan, nahibaw siya nga doon na siya lesson maigsoon nga iya maigsoon itudlo o idasig o iligon sa iyang matinunan. By this time maigsoon, ang leksyon nga gusto ni Jesus matun-an nila is faith. Mao ni ang lesson maigsoon nga gusto niya nga ilang masabtan o sila maigsoon magtubo. And so, si Jesus nahibaw siya, maestro siya, master siya, teacher siya. Alright. Kunya, isa Lord, ato nga time nag-surrender na sila. Ilang panahon, ilang tanang paagi nahurot na. And so, tungod kay wa na may laing paagi, last nila recourse, last nila nga paagi, mao ang pagpukaw ni Jesus. Manyaingon si Jesus, have faith in God. Amen. Have faith in God. Nganong nahadlok ka mo? Ingon si Jesus, have faith in God. Meaning, nag-ingon si Jesus, before siya nag-ingon have faith in God, iya usang gisingit, nag-iyon siya, balud, hunong, bagyo, hunong, unos, hunong ka mo. Kunya, hinghunong maigsoon ang balud, hinghunong ang hangin, kunya dihay dakong kalinaw maigsoon. Hingon tayo si Jesus, have faith in God. So iyan ang gisugdan ang iyang lesson maigsoon. Nagsugod na siya lecture, nagsugod na siya tudlo sa iyang matinunan. Hingon siya, have God's kind of faith. Hallelujah. The same faith that I used. Ikaw si Jesus, magamit sa ninyo. Inyo ning ma-exercise. Inyo ning magamit ang pagtuo. Dili lang kay sa tanang panahon, ako ang inyong tawagon. Ingon siya, have faith in God. Amen. Mahimo ninyo ni. So, nagtudlo siya, if you have faith like a grain of mustard seed, you can say to the mountain, mountain, be thou removed and cast to the sea. Have faith in God. Hallelujah. So, kining mga circumstances sa atong kinabuhi, panalitan doon na yung mga lisod-lisod nga kahimtang sa kinabuhi, mga sakit atong mga anak, kulangan tag kwarta, doon na may so iba kagulanan, unsa pa mga sirkumstansya, mga pahitabo sa kinabuhi, palihog ayaw tan-awa may soon ang kahintang in a negative eye or perception. Tan-awa may soon ang sitwasyon o kahintang sa kinabuhi in a positive way nga ang Diyos diining panahon na gusto nga ikaw mag-uswag sa higher faith sa imong kinabuhi. Amen.
dunay pagtuo nga gusto sa Dios. Hallelujah. Itudlo kanimo aron ikaw maigsuon muangat diha sa imo maigsong pagtuo. And when faith comes, hallelujah, inig abot na sa pagtuo maigsuon, blessings will follow. Basta doon na nagani pagtuo, ini-extract maigsuon sa imong, sa circumstances. Inig puga na kay kanang circumstansya nato, mga problema nato sa kinabuhi, bisan unsa mga dagway sa problema, maunay pagpuga maigsuon sa atong kinabuhi. Maunay pagpuga maigsuon kanato. Kung mugawas ang pagtuo, kung ang faith maigsuon, maoy produce, maoy resulta maigsuon sa atong kahimtang. I tell you, ang musunod ana is blessing. Amen. Panalangin gina, panalangin. Tuuhi ko, panalangin gina maigsuon. Ingon sa Bible, Jeremiah 29 verse 11, unsa no ingon sa Bible, for I know the plans I have for you, declares the Lord. Plan to what? Plan to prosper you and not to harm you. Ang mga circumstances sa kinabuhi, maigsuon, ang mga problema nato, ang mga kasakitan, mga bisan unsa nga ato maigsuon masinati, ma-experience sa kinabuhi, nga sa atong kaugalingon, dili maayo maigsuon, kung pugaon kita, ingon sa Biblia maigsuon, kini mao ang plano sa Dios, plan to prosper you. Hallelujah. Pauswagon ka sa Dios. Ligunon ka sa Dios. Alright. Mao na maigsuon ang paagi sa Dios. Mao na ang plano sa Dios. Ang atong Ginoo master builder maigsuon sa kinabuhi sa tao. Kana gani tulay, kanang tulay dili man na maigsuon basta-basta lang ibutang nimo yano-yano. Dili maigsuon. Kanang tulay dunay poste nga ibutang anak maigsuon, kanang poste ibagdak nga pag-ayo. Ibagdak na pag-ayo ang poste maigsuon sa tulay, hantod mo abot na maigsuon dinha sa bedrock. Kanang bato maigsuon, kung sa dagat, kung sa sapa, kung asa maigsuon, kinahanglan yun nga ang poste sa tulay musangkog yun gadto sa bedrock. Alright. Nausahay, ligunon ta sa Dios. Ligunon ta sa Dios. Ang atong pagtuo maigsoon, ligunon sa Dios. Dunay hapak, dunay kanunay circumstance, dunay sakit maigsoon, dunay kanang mabati natong kabugat, kay nga naman gusto sa Dios nga mabagdak ang atong pagtuo, dili sa tao, dili maigsoon sa sand, dili maigsoon sa balas, sa buhangin, apan ang atong pagtuo mabarog, ma-founded, malig-on, ug makadangat diha sa bedrock nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Atong pakpakan ang atong Dios maigsuon. Hallelujah. Usahay, matinga mo anong tay problema. Natural lang gid. Kay gusto sa Dios mo produce og faith ang mga kasakitan sa atong kinabuhi. Kinahanglan bagdakon kita. Ibagdak kita sa Ginoo. Naa ka sa panahon maigsuon sa pagbutang og foundation. Alright, kana maigsuong sa nang pusti. Pusti sa atong kinabuhi. Na og malig-on ang pusti sa kinabuhi maigsuon bisag unsa pa. Hallelujah. Mo flow na lang ang panalangin sa ibabaw. Dili gid maigsuon batarog. Dili mabungkag maigsuon ang atong kinabuhi. Sa bisan unsang pagsulay, bisan unsang panalangin, dili maigsuon mabungkag ang atong kinabuhi. Kaya ang ato maigsuong fondasyon nakabagdak diha maigsuon sa batong pamag-an nga mao si Kristo ug ang iyang mga pulong. I have a plan to prosper you, not to harm you. Plans to give you hope and a future. Hallelujah. So that is number one, maigsuon nga lesson nga ato makuha, makita maigsuon og maangkon gikan kang Abraham, faith and trusting in God. Number two, maigsuon is our obedience to God's call. All right. Obedience to God's call. Right. Dunay
Sa di pa gyud ang Dios mo gamit sa tao, iyang tawagon usa ang tao. Doon ay calling maigsoon sa tao. Amen. You have not chosen me, I have chosen you. I have called you. Gitawag ko kamo, gipili ko kamo. So pribiliyo kayo karong gabi nga kita pinili sa Dios among thousands, among millions, billions siguro maigsoon nga mga tao sa tibuok kalibutan. Usa ka nagpili sa Dios, usa ka gitawag sa Dios. Ang usa ka maayong nahitabo maigsoon is that we obey the call of God like Abraham. Si Abraham maigsoon gitawag siya sa Dios. Wa siya tawgas panahon maigsoon sa iyahang kalisdanan. Wa siya tawga maigsoon sa panahon nga dula siya dakong problema. Wa siya tawga maigsoon sa panahon nga siya kabus, pobre o wa nay mahimo sa kinabuhi. Gitawag siya sa panahon maigsuon sa iyang kadato, sa iyang kahayahay. Alright, kadto mo'y panahon maigsuon nga hilabihan na gyud kadagaya siya dito sa Ur of Chaldees maigsuon. Usa siya sa mga noted iyang pamilya, noted maigsuon nga mga adunahan sa Ur. Nailhan, moadto ka sa Ur maigsuon, mayong ka Abraham, niadtong panahon na ilado, mingon katong dato nga si Abraham, dunay mansyon, hilabihan kaadunahan, pero dunay tawag sa Dios kaniya maigsoon. Sa Genesis chapter 12, ingon sa Bible, leave your homeland. Alright. Talik di ang imong yuta, talik di ang imong syudad, talik di ang imong pamilya, talik di ang imong kabtangan, talik di ang tanan. Alright. Dunay panawagan maigsoon. Abraham, sa iyang kadato, sa tanan maigsoon nga iyahang nabatunan kahiyay sa kinabuhi, obeyed the call. Amen. So, kumutubag ta sa tawag sa Dios maigsoon, paminaw mo, dili talugi. Dili ta alkansi maigsoon. Si Abraham, luyo sa iyang kahayahay, pwede na mo siya, Lord, ayaw na. Ihatag lang panawagan nimo sa uban. Pero sa ako, okay na ako. Murag bastante na akong kinabuhi. Tama na nga akong kahimtang, Lord. Magpaabot lang ko kanun sa ako mamatay. Pero wala maigsoon. Iyang gitubag ang panawagan maigsoon sa Dios nga mo palayo gikan sa iyahang dapit sa Ur. Gani maigsoon. Gani ang panawagan kaniya maigsoon ingon sa Bible to the place sa dapit maigsoon without knowing where he was going. Wa siya mahibaw maigsoon. Asa siya paingon? Diyos ray nahibaw. Mura siya buta maigsoon nga naghawid lang siya sa abaga sa Diyos. Ug ang Diyos maigsoon naglakaw ug siya maigsoon nagsunod bisan asa moadto maigsoon ang nag-una kaniya. Dunay panawagan maigsuon ni Abraham nga kalisod maigsuon sundon sa kadaghanan nga makristohanon. Murag panawagan ni maigsuon sa way kasayuran. Panawagan sa pagtuo. Again, po maigsuon, pagtuo pagsalig. Dunay complete dependence maigsuon niining panawagan. Dili basta-basta. Alright. Dili basta-basta. Usahay, maghuna-huna ka, kinsa may akong sundod, kinsa may akong guide, kinsa man siya, unsa man siya, asa man niya ako dalhon. Pero wala may son. Si Abraham by faith, ingon sa Biblia, doon na siya willingness to follow maigsoon. And then faith in God's guidance. Doon na siya iyang willingness, iyang maigsoong willing attitude to follow the guide who is God. All right. So, hingsunod siya maigsoon sa Dios. Bisan wa siya maigsoon mahibaw kung asa o unsay kahimtang sa iyang kinap. Pwede maigsoon mapobre siya ngadto sa dapit nga ipadala or dalhon siya sa Ginoo. Pwede di na siya maigsoon makaangkon og samang bahandi, samang kasayon sa Ur of Chaldees maigsoon. Pwede mawala ang iya maigsoong dungog o kadungganan maigsoon
Kung siya moadto na sa laing dapit o mugawas sa iyang syudad o sa iyang lugar, pwede maigsoon. Pero doon na siya pagsalig sa Dios nga nagtawag kaniya o nagdala kaniya sa dapit nga wala niya mahibali. Amen. Amen. Rather than, wa ka mahibaw kung sa'yo na sa unahan sa imong kinabuhi. Sa inyo, Hanife. Wa mo mahibaw. Labaw na kung wa mahibaw. Pero ang Diyos nahibaw. Hallelujah. Doon ay giya ang Diyos kanato maigsoon. O nakinahanglan lang ta og complete willingness sa Ginoo. Complete maigsoon nga pag-ila nga ang Diyos maigsoon, hallelujah, maghatod kanato dili sa kapildihan, dili sa kalaglagan, dili sa kadautan. Ingon sa Biblia, I have a plan for you, plan to prosper you and not to harm you, plan to give you hope and a good future. Pulong ni sa Dios. Amen. Ang ato lang maigsoon nga, andam lang ta. Let's be open to change for a change. Ang problema nato mga tao, di na ta gustong mausab sa atong kahimtang. Kung unsa nang naata, diha na lang kita, mora nagitawag o spirit of familiarity. Okay. Si Sister Edith, di na siya gustong mausab ang iyang likuranan, diha na lang gina siya pirme. Pabalihin na diri, di ba di gina masugot? Kaya nga naman, familiar na, maugay na iyang naandang likuranan. Gitawag na spirit of familiarity. Sa atong kinabuhi, the same true. Doon na tayo spirit of familiarity. Naanad na ta sa atong kinabuhi. Naanad na ta maigsoon. Niining kahimtang sa kinabuhi. Naanad na ta maigsoon. Hibaw na ta sa routine sa atong kinabuhi. Adlaw-adlaw. Murag mauna ni ato maigsoon. Kanunay gikinabuhi. 24 hours a day. Nahibaw na ta every hour, every minute, every second. Nahibaw na ta unsay atong buhaton. Mura na maigsoon og plaka nga guba na magbalik-balik na maigsoon na. Pero karong gabi doon ay kabag-uhan nga gusto sa Dios imong masinati sa kinabuhi. Only if you are open to change. Hallelujah. Di ra ba sayo na? Open to change. Ako di ko taga dito ko sa Davao. Naanda na ko sa kinabuhi dito sa Davao. So, dito ko nagdugay, dito ko nagdako. Pag-ingon sa impression sa Diyos na ako, magsoon, dili sa Surigao, galisod ko pag-ayo. Galisod ko pag-ayo, magsoon. Kaya mura ko na-demot. Imbes tuwa na ko Davao, anhin-hinong ko din, magsoon. Kaya bawa ko sa unang Surigao, pero kaya Surigao sa una, mga 1978, anak may 1980, pag minyo na mo ni Virgie, ang sakyan na nimbus ko pa. Unya, kung imo ni magsoong biyahion ang Davao Tandag, duha ka adlaw ang imo magsoong biyahe. Nya makaligo pa ka og kaning oil sa truck, sa battery, makalapok pa ka kay mga landslide. Pitigil sura magsoon. Pagani na ako first time ko magbayad. Balik pa. Ug wala si Virgie ambot kung kabalik pa ba ko dinhi. Mo nang yun ko maglisod ko magsoon. Katong panahon nga doon na maigsuoy panawagan ang Dios dinhi sa tinuod lang naglisod gyud ko. Kay familiar na ko maigsuon sa dapit diinto ako dito sa Davao, sa dapit sa Davao. Although namin sa Panabo, Lasang, anong igsoon, pero within city limit mo nang sayo ron da, murag maayo ang kahimta dito. Karon sa una-una nga mo anhi may Surigao, hilabihan gud ka bukid para nako. Hilabi ka dako maigsuon nga adjustment, change maigsuon nga akong buhaton. Pero dunay panawagan sa Dios. Akong kasing-kasing ko, Lord, willing ko moadto sa Tandag, Surigao. Hallelujah. Bisag dako maigsoon ang dakong kausaban. I mean, kausaban, kumusulti kausaban, tanang kahimtang sa kauban. Financial,
sa kahimtang maigsoon sa among kinabuhi, kahimtang maigsoon sa simbahan, sa ministry, dako gud kaayo maigsoon nga kausaban. Pero open ko maigsoon to change. Kung dunay panawagan sa Dios kaninyo o sa kabutang, ablihin ang inyong kasing-kasing. Tuguti ang Dios nga magbuhat og kausaban sa inyong kinabuhi. Amen. Ayaw lang mo bagot-bot, ayaw lang mo maigsuon pag daghang question sa Ginoo sa inyong kinabuhi, sa inyong kahimtang, ayaw lang maigsuon. Pailob lang, uban lang maigsuon sa flow sa Ginoo. And then ma-realize ninyo later on, hinay-hinay maigsuon, bayluhon sa Dios o sabon sa Dios ang imong kahimtang, dalhon ka sa Dios sa hingpit niyang panalangin sa imong kinabuhi. Pakpakan nato ang Ginoo maigsoon. That is stepping into the unknown. Hallelujah. Stepping into the unknown. Wa ka mahibaw unsay tua sa unahan. Wa ka masayon unsay mahitabo nimo ngadto sa unahan. Wa ka mahibaw unsay kahimtang sa imong kinabuhi didto sa unahan. Pero doon na kay willingness to follow. Hallelujah. Doon na kami tinguha na ikaw musunod come what may sa kinabuhi. Bahalag unsay manghitabo, nahibaw ka nga naa ka sa kamot sa Dios, naa ka sa plano sa Dios. So stepping into the unknown. Hallelujah. And then following one's calling, God's calling. And this will lead you to personal growth and your blessing and unexpected rewards from God. Tunay panalangin sa Diyos sa inyo imong kinabuhi. Praise God. So, ubay-ubay pa din nga mga lessons nga atong matun-an, pero kay limitado nga atong servisyo. I hope nga kada Wednesday, ato may isang tun-an yun kinitanan. Mga punto, mahitungod maigsoon sa maayong makuha natong pagtulunan sa kinabuhi sa pagtuo maigsoon ni Abraham. And I hope nga sa iyang kinabuhi, sa kinabuhi ni Abraham maigsoon, ato maangkon sab ang samang panalangin, ang samang kalipay, ang sama maigsoong kadungganan nga gihatag sa Dios ni Abraham, maangkon o madawat po dato sa atong kinabuhi. Pakpakan nato ato pasalamatan ang Dios sa iya mapulong. Amen. Praise God.